Good morning! Merry Christmas! Merry Christmas daw. Gusto niya magtayo ako. Tapos kargahin siya. Aba! Galit yarn! Agad galit yarn! Bakit? Ano problema na, bebe? Gusto niyang tumayo ako para kargahin siya. Aray! Tara, let's go! Let's go! Upo ka muna. It's a prank! Okay, tara. Galit yarn! Tara. Good. Ang galit na ini ng bebe. Aray ha? Away. Kasi babay siya sa vlog, be. Bye-bye. See you tomorrow. Ay, see you later. Kami, bye-bye. Gusto na niya rin. Tara. Oo nga, tara. Tara. Wait lang. Teka lang. Doon ka muna. Tatayo si mami. Paano ako tatayo? Tayo si mami. Tatayo. Bye-bye na, bye-bye. Magalit na yarn. Tara, maglinis na ng kwarto. Let's go! Yan, nagmamaldita. Gustong tumayo. Merry Christmas!
Dito pwede ba sa strip point? Nahiwi akong lumot. Sige, dito ako. Nasa yun. Sige na. Pila man ni be. Kani. Imo na ni butag na ani mo. Kwarta. Oh, pila man ni. Pila ni. Ay gi kani say ona. Pila man ni. Piso. Oh, imo na piso. Kani. Piso. Pila man ni. Nagana sa kani. Wala tudlo ay. Tagnaa. Wala tudlo ay. Dili magpatudlo. Kwarta manip tag na pila man nga kwarta be. Pila man nga kwarta dali. Napa be magawas pa jud kog isa kay para bibo. Dahil pila ni? Oh, 20. Kanero. Napaisa. Kane, pila ni? Wala tudlo ay sa papa. Dali. Kwarta. Kwarta, pila man ni dali. Dali ba ka? Tulod mo kasi mong papa pila ni? 30? Sure na? 30? Asa?